Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa buhi nga Dios nato ning takna sa kahaponon, atong pag-aablihon ang Mark chapter 7 verse 14 hangtod sa 23. Apan sa dili pa, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lulo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Mark chapter 7 verse 14 hangtod sa 23. Ang giingon dinhi: Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug giingnan sila. Pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tawo, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya. Sa dihang bibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila: Ang inyong panabot sama ra sa uban, wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tawo, dili makahugaw kaniya. Kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kun dili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. O klaro na gyud kaayo ha, mahimong kanon ang tanang pagkaon. Dili na kita magpalusot. Dunay kalainan ang ceremonial law, ang civil law nga sa Israel ra kadto, ug moral law ang napulo kasugo, mao kanay applicable gihapon sa atong panahon karon. Kay moral kana nga balaod sa Ginoo. Pero katong mga dietary law, ceremonial law, civil law, dili na kana applicable sa atong panahon karon, kay ang tanan natuman na sa atong Ginoong Hesukristo. So mahimong kanon ang tanang pagkaon, bisag baboy, mga kaigsunan. Verse 20: Ug mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tawo kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing, ang tawo makahuna-huna og dautan, makahimog sa lawayong pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong. 10 commandments ni. Sala batok sa napulo kasugo ato ning isa-isahon unya. Kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitason ug kabuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tawo ug maoy makahugaw kaniya. May the Lord bless the reading and meditation of His Word this afternoon. Magampo una kita mga kahigalaan, mga kaigsunan. O among buhi nga Dios, salamat sa kagawasan once again sa pagpamalandong sa imong pulong ug tabangi ang imong sulugoon nga mapasabot gayud kini. Tungod kay may pagka-controversial ang among tun-an ning takna sa kahaponon, hinaot nga mapunting kining tanan sa mensahe sa ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan nga anaa lamang sa among Ginoong Hesukristo. Mao kini among giampo ug ipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, niadtong miaging semana mga kaigsunan, atong gitun-an kini nga bahin sa kasulatan ug gidil ni Jesus ang pagkatigpakaaron ingnon sa mga iskriba ug mga pariseyo. Gusto nilang litagon ang atong Ginoong Jesus ug i-discredit siya ug giakusar nila ang mga tinun-an ni Jesus nga nakalapas kuno sa tradisyon sa mga katigulangan. Wala nang hugas sa ilang mga kamot adisir mikaon. Ang mga tradisyon sa mga katigulangan, mga kaigsuunan, mga minugna ra kadto sa tawo
isip aplikasyon kunuhay sa balaod sa Dios. Nagsugod sa maayo ug sinsiro kini nga mga tradisyon, pero sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, nagkadugang, nagkadaghan, nagka-multiply kini nga mga traditions ug lisod na kaayong sundon sa yano nga mga katawhan. Nakatabo na sa tinuod nga balaod sa Dios. Ug dugang pa kini nga tradisyon, mga tradisyon walay basihan sa balaang kasulatan. Ug ang mas grabe pagayod niini mga kaigsuunan, mga kahigalaan, ang mga iskriba ug mga pariseyo ila kining giila ingon nga sama ka mahinungdanon or equal ang value, equal ang bili sa balaod sa Dios, and sometimes mas gipalabi pa nila kining mga tradisyon kaysa sa balaod sa Dios. Bukan to'y atong gipasabot ni adtong miaging semana. Ilang gihiktan ang konsensya sa mga tawo sa mga butang nga wala gani gisugo sa Ginoo sa iyang pulong. Ug sumala sa atong nakita ni adtong unang higayon, kinahanglang gwardyahan nato ang atong kaugalingon batok sa panggawas lamang nga relihiyon. Ang giingon ni Jesus sa bersikulo 6 sa Mark 7, si Jesus mitubag kanila, mga tigpakaaron ingnon. Wala gayud masayop si Isaya sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo, sumala sa nahisulat, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kahadlok ba? Hinaot nga dili kini mo'y masulti sa Ginoo kanato karon, nga nagpasidungog lang kita sa Dios sa ngabi lamang, pero ang atong kasing-kasing layo kayo sa atong buhi nga Dios. Dili interesado ang Ginoo mga kahigalaan sa relihiyon nga panggawas lamang. Tigpakaaron ingnon kana atubangan sa Dios. External religion is hypocrisy. Play acting lang kana mga kaigsuunan. O kinahanglan nga mag-amping kita nga dili nato hiktan ang konsensya sa uban sa mga butang nga wala gisugo sa Ginoo. Giklaro kana sa pagpasabot ni atong miaging semana. O kinahanglan usab nga mag-amping kita mga kaigsuunan nga dili nato baliwalaon ang sugo sa Ginoo, ang balaod sa Dios in exchange for the traditions of men, aron pulihan ug mga tradisyon sa tawo. Mark chapter 7 verse 9 nagaingon, ug miingon pagayod si Jesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios, aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. So, wala gikondenar ni Kristo sila gumikan kay dili sila komitado sa ilang gibuhat. They were condemned by Jesus. Gumikan kay mas gipalabi nila ang tradisyon sa mga katiguangan kaysa sa balaod sa Dios. They set aside the law of God. The word for set aside in the Greek language means to do away with. Ilan ang gisalikway, gibaliwala. O gikutlo ni Jesus ang panagna ni Isayas mahitungod sa mga eskriba ug pariseyo. Giakusar ni Jesus sila, ingon nga tigpakaaron ingnon. Ang ilang problema, sumala sa gikaingon ko na, dili ang kanilang kulang sa commitment or kulang sa kadasig. Dasig kay sila. Pero ang ilang problema, ang ilang kasing-kasing. Ang ilang kasing-kasing, himaya sila sa Ginoo sa ilang baba, apan ang ilang kasing-kasing layo kayo sa Dios. Their hearts were far from me, says the Lord. So sa gawas, relihiyoso kay silang tanawon, Dios nun kayo silang tanawon sa gawas, pero ang ilang kasing-kasing, hugaw kaayo, layo kayo sa Dios. Ug sa bersikulo 14, ang giingon ni Jesus, gisultihan ni Jesus ang bagang panon sa katawhan. Bersikulo 14, unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon sila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. So, kining mga pulunga sugo kini ni Jesus, pamati ug sabta. But pasabot kinahanglang mamati gayud ang mga tawo. Ug sa ilang pagpamati kinahanglan nga maampingon silang mamati aron sila makasabot, dili ingon og mamati sa wali nga galatagaw ang hunahuna. Mao kini sugo sa Ginoo bisan pa ning takna sa kahaponon samtang gasibya ta dinhi sa kahanginan. Mga kahigalaan, pamati kamo ug sabta ninyo. Aduna kamoy responsibility sa pagpamati ug pagsabot. Ang giingon ni Jesus, dili ang migawas sa dili ang musulod sa baba ang makahugaw sa tawo, kundili ang migawas sa baba. So,
Giligsa ni Kristo ang istrikto kaayo nga legalism sa mga Hudiyo. Is particular kay sila sa mga ritual, mga dietary rule, dili mo kaog baboy, dili mo kaog bisag unsang pagkaon, dili mo kaog isda nga walay himbis, bisag unsa nga dili nila ipakaon. Pero ang giingon ni Hesus sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 19, klaro kayo, kay ang pagkaon dili man musulod sa iyang kasing-kasing, kun dili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. O dunay explanation din sa pagsulti ni Jesus niini, gibasa nako ang Biblia ha. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Dili nato kayo padakon ang isyu mahitungod sa pagkaon, mga kahigalaan. Kay klaro na kaayo ang giingon diri sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 19. Siyempre dili ta magabusar sa atong lawas kay kung mukaon po ka og baboy lang pud kanunay mahi blood mabuga. So, balanced diet, pero dili nato ikondinar ang bisag kinsa gumikan lamang sa mga diet, mga kaigsunan. Revolutionary kini nga mga statement sa mga Hudiyo nga namati sa atong Ginoong Hesukristo at that time. Kaya ang mga tawo magod adunay tendency nga panggawas lamang ang ilang pagatan-awon. Pero ang Ginoo nagtan-aw sa kasing-kasing. Unang Samuel kapitulo 16 bersikulo 7 ang giingon dinhi. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamarog, kay dili siya mao'y akong gipili. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tawo, kay ang tan-awon sa mga tawo mao ang panagway, apan ang tan-awon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. So, ningtakna sa kahaponon sa nahabiling oras sa atong pagpamalandong, atong pagahisgutan ang duha ka butang. Una, ang kinaiyahan sa kasing-kasing sa tao. Remember, walay concern, dili concern ang Ginoo sa panggawas nato nga hitsura. Ang gitanaw sa Ginoo ang atong kasing-kasing. So atong tun-an ang mahitungod sa kasing-kasing sa tao ning takna sa kahaponon. Ikaduha, ang panginahanglanon sa mga katawhan nga mabag-o ang ilang kasing-kasing. So una, ang kinaiyahan sa kasing-kasing sa mga katauhan. Kinahanglang masabta nato mga kaigsuunan ang kinaiyahan sa kasing-kasing sa tawo. Niadtong nahulog ang tawo sa kasalanan, ang iyang kasing-kasing nahimong hugaw. Hugaw nga wala na gayoy kaayuhan. Kung maghisgot kita og kasing-kasing sa Biblia, kung mabasa nato ang kasing-kasing, pulong ang kasing-kasing, tumbok kana or ang gi-refer ni anak mga kaigsunan ang kinasulurang bahin sa atong kalag, sa atong pagkatawo. Ang kalag nato, the core of our being. Ang atong gihisgutan, ang sulod sa atong huna-huna, sulod sa atong kabubuton, o sulod sa atong pagbati. Mo kini ang tinuod nga persona nato. Matod pa ni William Hendrickson, pamati kamo. Sa balaang kasulatan, ang kasing-kasing mao ang pinakasentro sa pagbati ug pagtuo. Ug kiniusab ang tuburan sa atong mga pulong ug mga binuhatan. Ang kasing-kasing mao ang gamot o ugat sa Tagalog, sa paminsar, pamati ug kabubuton nga aspeto sa tawo. Ang kinauyokang bahin sa kinabuhi sa tawo. Mao kini but pasabot sa kasing-kasing kung mabasa nato ang kasing-kasing sa Biblia. Now, pwede man nga sa mata sa mga tawo balaan kay tatanawon. Magpakaroon ingnon lagi. Bisag nasuko kayo ta, pwede man tang mungisi, pwede man tang very nice kayo atubangan sa mga tawo, unya dayigon ta sa mga tawo. Pero ang Dios nagatanaw sa atong kasing-kasing. Ug ang atong kasing-kasing mo gyud na ang magdikta kanato kung unsa gayod kita ug kinsa kita. Ang giingon ni Jesus nga ang migawas sa baba mao kini mahinungdanon kayo, kay ang gikan sa baba or ang migawas sa baba sigurado gayud nga gikan sa kasing-kasing. Pero ang misulod sa baba sama sa baboy nga atong gikaon, dili kana musulod sa atong kasing-kasing kun dili mo diretso kana sa tiyan ug igawas ra pud kana sa atong lawas. Dili na mo'y pagatanawon sa Ginoo, ang pagatanawon sa Ginoo migawas sa atong baba. Santiago kapitulo 3 bersikulo 6 ang giingon dire. Ang dila sama sa kalayo. Kini mao'y usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas
ug nagbuling sa tibuok lawas ug nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayod sa impyerno. Nakuha nato mga kaigsuunan, ang kasing-kasing nato mao ang nagadiktar sa atong aksyon, nagadrive. Ang giingon pa sa panultihon 4:23, ang imong mga hunahuna mao'y tinubdan sa kinabuhi busa, bantayi sila ingon nga labing bililhon mong bahandi. So bantayan nato ang sulod sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ang giingon ni Kristo, out of the heart flows all manner of corruption. Mark chapter 7 verse 21 to 23 ang giingon diri, kay gikan sa kasing-kasing ang tawo makahuna-huna og dautan, makahimog sa lawayong pagpakighilawas. So this is against the seventh commandment. Pagpangawat against sa ikaunom nga sugo. Pagpangawat ikapito nga ikawalo nga sugo. Pagpatay ikaunom nga sugo. Pagpanapaw ikapito nga sugo. Kahakog ikanapulo ka sugo. Pagkadautan, pagpanglimbong ikasiyam nga sugo. Kalaway ikapito nga sugo. Kasina ikapulo ka sugo. Pagpangdaot sa uban pang ikasiyam nga sugo. Pagkamapahitason ug kabuang, kining tanan nagikan sa sulod sa tawo ug maoy makahugaw kaniya. 10 commandments ang gihisgutan sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo niini nga bahin. So adunay kalainan ang moral law, ang civil law ug ceremonial law. Kining civil law ug ceremonial law wala na sa nasod ra kadto sa Israel. Ang tanan natuman na kang Kristo, pero ang moral law, ang 10 commandments, mao kini ang applicable sa atong kapanahunan karon. Now, ang adlaw sa ipapahulay ang Sabbath, gikan sa Sabado na himong Domingo, ako kamong gi-invite sa atong pagsibya nga inyong i-review kadto, kay systematically atong gipamatud-an gikan sa scripture nga ang panimbahon nausab gikan sa Sabado hangtod sa Domingo. Kung duna kamoy pangutana, i-message ko sa Facebook aron akong ihatag kaninyo ang link sa pagpasabot niini mga kaigsunan. So, mo kini ang universal problem sa mga tawo. It was clearly seen in the days of Noah nga ang kasing-kasing sa tawo hugaw gayud kayo. Genesis chapter 6 verse 5. Unya nakita sa Ginoo nga hilabihan kadautan sa mga tawo sa kalibutan ug kanunay lamang ngilad ang ilang gihunahuna. Di ba tinuod kini mga kahigalaan? Kanunay ngilad ang hunahuna sa kasing-kasing sa mga katawhan. Ang ilang kasing-kasing dautan ug ang ilang kasing-kasing kanunayng dautan mo kini giingon sa Genesis chapter 6 verse 5. Genesis chapter 6 verse 11 hangtod sa 12. Apan ang katawhan dautan atubangan sa Dios ug ang kalibutan napuno sa ilang pagkadautan. Gitan-aw sa Dios ang kalibutan ug nakita niya nga ngilad kini, kay dautan man kaayo ang pinuhatan sa mga tawo. Mao nga ikaw higala ayaw ipanghinambog ang imong pagkabuutan at tubangan sa Dios. Gumikan kay ang pagtan-aw sa Ginoo kanimo dautan. Ang atong pagkabuutan hugaw panaptong dinugan at tubangan sa Dios. Mao nga gikinahanglan nato ang pagkamatarong ni Kristo aron kita madawat at tubangan sa Ginoo. Matod pa ni Matthew Henry, tangtanga ang konsensya ug kahadlok sa Dios. Ug ang mga tawo mahimong mga mananap ug mga demonyo ngadto sa usag-usa. Tinuod biya, kung walay konsensya nga gibutang sa Ginoo sa atong kasing-kasing, grabe kayo nato kamangtas mga kahigalaan. Atong sundon ang gidiktar sa atong kasing-kasing, tanang mga kaulag, tanang mga materialism, tanang mga kahilayan, mga kaigsuunan. Dunay relihiyon ang mga tawo, pero ang relihiyon corrupt, man-centered, and full of idolatry. Ug ang pagkadautan sa mga katawhan nagpadayon. Salmo 53 bersikulo 2 hangtod sa 3. Didto sa langit ang Dios nagtan-aw sa mga tawo aron pagsusi kung aduna bay nagmaalamon ug nagsimba kaniya. Apan namiya silang tanan, pulo sila dautan, walay bisag usa kanila nga nagbuhat og maayo. Wala. Apil kahigala, wala gyud. Romans chapter 3 verse 10 to 18. Kay ang kasulatan nagingon, wala gayoy tawo nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa.
Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan, gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong ug nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin, ang lala. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga bakba, gipakasayon nila ang pagpatay. Na tinuod yun ni sa daghang mga katawhan. Dihay kalaglagan o kasakitan sa ilang giagian, wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait, ug wala sila magbaton og kahadlok sa Dios. Mao kadto ang unang punto, ang kinaiyahan sa kasing-kasing sa tao, dautan kaayo. Mao nga ang ikaduhang punto nato, gikinahanglan nato ang kabag-uhan sa atong kasing-kasing. Bag-ong kasing-kasing. Dili na ma-repair ang atong kasing-kasing higala. Kinahanglan yung langkaton kini, ang kasing-kasing nga bato, tangtangon ug pulihan o kasing-kasing nga unod. O kini nga passage mga kaigsuunan, gikatingala gayud kini sa mga namati sa atong Ginoong Hesukristo kay kuan man gud sila, panggawas ra man gud ang ilang relihiyon. Dili man religion of the heart ang Judaism, panggawas, seremonyas. Kanang mga simbahan nga puro seremonyas lang, dagkot-dagkot og kandila, luhod-luhod og bisag unsay makita nato sa gawas, pa dagkot-dagkot og insinso, pagbantay kamo. Gumikan kay kung kanang mga butanga inyong gibuhat, mga ritual-ritual, mga prosesyon, pero ang atong kasing-kasing puno og kalaway, puno og kahugaw, atubangan sa Dios. Kamo gyud ang naigo niini, mga kahigalaan. Dili kini pagpahitaas, gumikan kay gipaubos sa Ginoo ang atong kasing-kasing aron atong madawat kining mga butanga ug dili kita mga tarungan atubangan sa Dios. Ang relihiyon sa mga professing Christians pod, bisan pa og mga born again evangelical, kung naara kitag taas-taas sa atong kamot sa praise and worship, piyong-piyong sa mata, hilak-hilak, lukso-lukso niya pag-abot sa balay kusog kay mamalikas, dili mo sunod sa mga ginikanan sa ilang mga sugo niya, chismoso himantayon kayo. Religion of the outward lamang. Walay kasing-kasing nga nabago. Delikado. Gumikan kay ang giingon sa pulong sa Ginoo, ang tinuod nga naa kang Kristo at dunay kabaguhan. Ang atong kasing-kasing dili na ma-repair. Mao nga gikinahanglan nato ang milagro sa Ginoo, ang bag-ong kasing-kasing. Jeremiah 17 verse 9. Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tawo, walay mulabaw niini ka malimbungon ug labihan kini kadautan. Klaro kayo ang description sa Bible. Mao nga ang good news, andam ang Ginoo sa paglangkat sa dautang kasing-kasing sa tawo kung siya magpaubos at tubangan sa Dios. Ang giingon sa Ezekiel 36:26, hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga bato ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga unod. Mao nga mga kahigalaan, doon na kita'y nailhan nga mga mangtas kayo nga mga tao sa una, mga balbahutong kayo, pero niadtong nailhan nila ang atong buhi nga Dios na bago. Kay ang ilang kasing-kasing gilangkat sa Dios, ang kasing-kasing nga dautan ug gipulihan ug kasing-kasing nga unod, ug mahitabo usab kini nimo higala. Kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug mudangop kang Hesukristo. Ang giingon ni Kristo sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kung siya matao pag-usab. Kung sa may pasabot ni ining matao pag-usab, mabago ang kalag, mabago ang kasing-kasing, matao pag-usab, sumbingay, manggod kini, figurative language, dili man ni literal. Kinahanglan yun nga, doon na kita'y bag-ong kinabuhi, ug dili kini gikan sa pastor, dili kini gikan sa relihiyon, gikan kini sa atong buhi nga Dios. Busa higala pag hinulsol sa imong sala ug dangop sa atong Ginoong Hesukristo, tuuhi og saligi ang iyang hamili nga dugo, ingon nga igo na aron sa pagtabon sa tanan nimong sala, ug tuuhi ang gahom ni Kristo, ingon nga igo na aron bag-uhon ang imong kasing-kasing. Dili ka kabag-o sa imong kasing-kasing. Ang Dios lamang ang makabag-o niini. And the good news is dili kaniya balibaran higala kung ikaw mudangop kaniya. Nahitabo kini kanamo, nahitabo kini sa daghang mga katawhan nga tinuod gayod nga nakaila sa atong buhi nga Dios, ug mahitabo usab kini kanimo. Nagsaad si Kristo nga ang bisag kinsa nga moduol kaniya dili gayod niya balibaran. Now, para sa mga higala nato, basig nagtuo mo nga ang mga Kristohanon, mga balaan na gyud kaayo, ato kining gitun-an duha ka semana ang milabay.
Tinuod nga magtutuo ang mga disciples pero gumikan kay duna paghihapoy mga mantsa-mantsa sa kasalanan, mga remaining sin. Naa paghihapon kita sa unod ug kalibutan nga dunay sala, apektado gihapon kita. But generally, bisan pag ang mga Christians subo nga mahulog gihapon sa kasalanan, but generally kung tanawon nimo ang ilang kinabuhi, dunay kabaguhan. Kung mahulog sila sa kasalanan, magpaubos, maghinulsol dayon ug mubalik dayon sa atong buhi nga Dios. Mao kini ang tinuod nga Kristohanon. Mao nga hinaot nga hatagan kita sa Ginoo ug kasing-kasing ug huna-huna nga align gayud sa iyang pulong. Hinaot nga ma-demonstrate nato sa atong kinabuhi pinaagi sa grasya sa Ginoo ang bag-ong kasing-kasing ug bag-ong kinabuhi nga gikan kaniya. Kolosas kapitulo 3 bersikulo 8 hangtod sa 10. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan. Ang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahugaw sa hunahuna, ang pagpasipalag sulti ug ang mga pamalikas. Ayaw kamo pamakak sa usag-usa kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatawo uban sa iyang mga buhat ug gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatawo. Gibag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. By God's grace, gibag-o na kuno sa Ginoo ang iyang mga katawhan. Mao kini description sa Biblia sa tinuod nga Kristohanon. Kumusta ka higala? Kumusta ka igsuon ikaw nga nag-claim nga tinuod nga Christian? Kung tinuod ka nga Christian, aduna gayoy kabag-uhan. Kung walay kabag-uhan ang imong kasing-kasing, ang imong pagkatawo, bisan pag-aktibo ka pa sa simbahan, dili ka tinuod nga Kristohanon. Pag hinulsol sa imong sala ug dangop kang Kristo ug pangayua nga himuon kaniyang tinuod nga magtotoo, tinuod nga Kristohanon nga ma-manifest kini sa atong panggawas nga binuhatan. Hinaot nga ang atong kinabuhi makahatag og kahimayaan sa atong buhi nga Dios sa tanang higayon. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon og among gipangayo nga gitandog nimo ang matag usa. Hatagi og tinuod nga paghinulsol ug tinuod nga pagdangop kang Kristo. Salamat o Dios, mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Pagkatamis na saligan si Jesus nga Ginoo, lauman ang iyang saad ug saligan lang siya. Si Jesus saligan ako sa pagkagamhanan niya. Bililhon ko nga Ginoo, grasya niya saligan ko. Ukatamis nga saligan sa giula niyang dugo, sa pagtulang paghugas sa giula niyang dugo. Si Jesus saligan ako sa pagkagamhanan niya. Bililhon ko nga Ginoo, grasya niya saligan ko. Oo, tamis ang pagsalig kang Jesus nga Ginoo, ug madawat gikan niya hingpit nga pahulay man. Si Jesus saligan ako sa pagkagamhanan niya. Bililhon ko nga Ginoo, grasya niya saligan ko. Malipayon kong nilaon sa bililhon kong Jesus, kay nagsaad siya kanako nga magauban siya.
grasya niya sa likod ko. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.